sa atong pagtapos aning adlaw sa or mga panahon sa Paskos pagkabanhaw, gipahinumduman ta nga ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo. Kanang ganahan ta musudong sa naong sa Ginoo basta matarong ta. Gilingiyay mong tupad na unsay ganahan nimong sudongon, rosaryuhan o TV. Ana. Das rosaryuhan namang naong das Ginoo. Unsay ganahan nimong sudongon, Bible o cellphone. Ana. Unsay ganahan ninyong sudongon kamong mga bana, naong sa inyong asawa o naong sa artista nga siksi kayo. O kana unsay sudongon sa pare, naong sa Ginoong gilansang sa cross o naong ana ba? Ang naong sa Ginoo mga igsoon, anaa diha anha nato makita sa atong kasing-kasing. Tingali naata sa prisuhan, gipriso ta. Sama ni Pablo diri sa unang pagbasa gisgutan nga gipriso siya. Og hangtod gyud gani nga siya gipatay, pero gasigi siyag sangyaw. Bisag naa siya sa prisuhan, nagsigi siyag sangyaw sa Ginoo. Ngano man nakita man niya ang Ginoo diha sa iyang kasing-kasing. Mao bitaw nga kanang atong makit-an, ato man gid ang isulti, basta natin makit-an. Ako gani moanha kog balay, moingon dayon sila, Pader, nabi ako'y makit-an dias babaw. Unsa may makit-an? Dakong lawas itom. Diha say bata ningon, Father, I'm afraid. Nako, ngano man in English man siya. I saw black lady. Nako, adi kay nakadlokan ang black lady kanang white lady. Basta natin makita ato ginang isulti, bisang ka na makita sa tong damgo, daghang magani kay mo text nako, Pader, ang nakita nako sa akong damgo ba na ay bitin. Nya ang bitin, Pader, akong gipatay. Nya pagkataon-taoran, Pader, nabuhi man, Pader. Unsa may pasabot ana? Nako, ambot lang, ikaw may nagpatay bitin. Ganahan kita mo sulti basta natin makita, labi na gyud ang atong makita talagsaon. Apan nganong minos man kayo ang nagsangyaw karon sa pulong sa Ginoo. Kay wa man gud nato makita ang epekto sa pulong sa Ginoo dinhi nato. Muna ugma mao man ang Pentecostes, ihangyo nato sa Espiritu Santo nga makakita unta ta sa epekto, masinati nato ba kanang itawag nato faith experience sa pulong sa Ginoo. Kanus ana mahitabo kung andam natang muantos sa atong pagluwas sa makasasala. Sama sa mga apostoles, sila si San Pablo, San Pedro ug mga kauban. Sama sad ni San Juan dinhi sa atong ebanghelyo nga nagsuwat gid siya sa iyang nasinati kaluwasan ang tumong. Ngilingay mong tupad na luwason ni mong mga adik, luwason ni mong mga kurap, kani mga kurakot nga mga officials, may kabahala na may pagpatyo na sila. Ayaw, luwas sa gyud. Kay anha ta diha kakita sa gitawag nato bag bunga sa pulong sa Ginoo. Si San Pablo manlulutos ni siya. Tungod kay gapuyo man sa pulong sa Ginoo ang iyang gilutos, na-converted siya og nahimo siyang lig-on nga magsasangyaw sa pulong sa Ginoo. Kita nga nakakita og ingon ana ba nga usa ka tawo perting buangona unya sa siging paminaw niya sa pulong sa Ginoo mag-usab malipay tayo makaingon tag gamhanan gid ang pulong sa Ginoo no. Nabitay magpakasal nako nga tag 33 years na
napagani hapit na mo 40 years sa ilang panagtipon niya civilly married niya moingon dayon pader magpakasal mi kana lang simple nga kasal ngano man mga tiguang naman gumipader nganong naabutan man sa mong katiguang awa lagi taon pader wa gyud mo na pasalamat gyud minimo pader kanang sige nimong wali anang puyo-puyo o kanang civilly married nga maimpirno day gyapon na diha gyud ko nadutlan pader diha ko nabag-o makaana sa koy hi praise the Lord ana no ninduta gyud sa epekto sa pulong sa Ginoo mo na ang makaingon gyud ta nga makaawit tas pagdaig ug makasud-ong nata sa naong sa Ginoo pinaagi sa epekto sa iyang pulong dinhi sa atong parokya nabag-o ning atong palibot na natay natukod nga mga nindot nga mga facilities sama ng atong kumbento kaning atong simbahan napay daghang tukuronon napay utang bayaronon pero kung magsige lang gitag practice sa pulong sa Ginoo masettled ra gining tanan ngana no hinaot paunta sa inyong balay makasud-ong nasad mo sa naong sa Ginoo pero ang requirement unsa to requirement ang matarong o kinsa may matarong ang nagsunod sa pulong sa Ginoo pagampo sa katawhan mga igsoon ang atong ang bunga sa usa ka kahoy sobra gid na sa iyang gikinahanglan nang litan aw gani kanang bunga wa man kinahanglan na sa kahoy nang litan ang mangga kung mamunga siya dili na niya unayon og kaon ang iyang bunga no ang saging sad kung mamunga dili sad maoy iyang kanon og unayon niya kaon ang iyang bunga kanang bunga sa usa ka tanom or usa ka kahoy para gid na sa uban nya naghisgot si Jesus diri nga kinahanglan kita nga mamunga unsa may pasabot ana hinahanglan nga kita mahimong mapuslanon para sa atong silingan or sa atong isig katao ngilingay mong tupad ing na mukaon ka sa akong bunga ing na kon mukaon unsa may mga bunga nato nga makaon sa atong silingan ang pinakauna gyung bunga kana gyung mamunga ang pulong ni Kristo munang naingon siya kung ang akong mga pulong magpabilin diha ninyo mamunga gyud mo daghan muna ang tao nga dili motuman sa pulong sa Ginoo dili gid na mapuslanon sa iyang silingan nang litan kanang pulong sa Ginoo nga pasayloag kapituan kapito ang nakasala nimo kinsa ninyo dinhi ang nagsigig tuman ana kanang 77 times nga forgiveness taas ang kamot nay duha ka buok ni isa wa gid mo kapangasaba sa inyong mga anak kamong ni isa o nakapangasaba ka or sa imo bang bana or sa imong asawa awa ka katuman sa 77 times di gyapon ta mapuslanon labaw na tong wa mo isas kamot og mao nay hinungdan nga porting gubuta sa atong kalibutan labi na dinhi sa atong nasod labi na gyud na ay eleksyon pagka gubuta gyud ngano man tungod anang ang atong gisunod ba ang mga pulong ragid nato dili ang pulong sa Ginoo mo nang di kita kapamunga hurot ang atong budget hurot ang atong kaning gitawag og kalinaw o kalipay
Karon ay ni viral na sa ng statement sa atong presidente nga di kuno siya gusto gulo, di siya gusto kaaway, human naman kunong eleksyon, balik na sa trabaho. Pagka ninduta ng pulunga, di ba? Nindot na bati. Porting ninduta. Pero before sa eleksyon, hearing diri, contempt diri, papriso diri, impeachment diri. Unsaon man ana pagkalinaw nga napriso pa mang imong gipapriso nga illegal ra ba kuno kaayo tong pagkaprisuha, gida pagyud ngadto sa ICC, na pagyud roy impeachment nga ipadayon, i-question na sad padayonon ba ning impeachment or dili, pero padayonon gyud kuno. Pero ingon oy human naman tong unsa to 19th Congress, karon 20th Congress naman nganong mo padayon pamantas impeachment, mga inana ba gubot lang gyapon, impeachment lang gyapon gyud ahona. Unsa o man pagkakuan ana, pagkalinaw, sudlan gani natog pamulitika or kanibang personal interest, mao man na ang ilang understanding nato anang politika, pamulitika, personal ba, agenda, among partido, among political party ang akong i-promote, dili ang kaning nasudnong interest, kung dili personal interest. Mao gani na mo patigbabaw, dili kita magmalinaon kay matod pa ni Kristo ang iyang pulong, siya ra gyud ang punuan, dili nang imong political party, dili nang Duterte team, Marcos team, Lini team or unsang team diha nga political. Maoy gitawag nato punuan. Ang punuan gyud sa atong kinabuhi isip mga Pilipinos mao ang Philippine country or ang nasod nga Pilipinhon. Mao bitang naatay gitawag og konstitusyon nga anha diha mosubay ang tanan ng atong Philippine Constitution. Musupak na ganita na mahimo na yung personal interest kana sa kuana sa legal side, pero ang pinakataas gyud para sa ato na yung kinabuhi mao gyud ang Ginoo. Siya'y punuan kitang tanan mga sangarata nya kana kunong sanga kun ato nang balion nya ilabay unsa may mahitabo, unsa may mahitabo sa sanga. Di man mo katubag children, malaya nya inig kalaya mamunga pa dili na. Pero nasa usahay ang sanga imong balion nya imong itanom mutubo sad na siya, kay ngano man imo man siyang gitagaag higayon nga mahimo sad siyang bag-ong punuan. Pero ang sanga lang gyud nga mabali og masiparit sa punuan, kana siguro ginang malaya. Nagilingi ako no imong tupad ing na lunhaw pa ka o laya na. Nahawa ko no, lunhaw pa o laya na. Kamo mga asawa din kumusta man inyong gugmas inyong bana, lunhaw pa o laya na? Naiuban mo ingon sus, mutagok pa'y langkay. Uga na kaayog tinagdan. Mga bana, kumusta mang inyong gugmas inyong asawa, lunhaw pa o laya na? Way tingog sana. Ang inyong gugmas sa inyong parish priest, ang saman, lunhaw pa, laya na? Umagi mong palit lahat. Ang timailhan, nga lunhaw pa, pasabot, palit yung slat. Kumusta mang gugmas inyong parish priest, padong ninyo, lunhaw pa, laya na? Sagit kaya mo'y ayo. Kumusta ka ang gugma sa Team Marcos Padong Pilipinas, lunhaw o laya? Kumusta ka ang gugma sa Team Duterte, labi na gyud mga napili sa Paras Pilipinas, lunhaw pa, laya na? Mao na ato nang i-check kay nalaya na gani pasabot, nagsunod na lang ta sa pulong sa tao,
dili na sa pulong sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, naglalis na ang mga magtotoo. Unsa man, ipatuli o dili ipatuli ang mga magtotoo. Ang mga Hudiyo, kay superior man sila, kay sila man mo'y naguna, ipatuli yun, kay muna imong practice. Unya, si Pablo nga, enlightened by the Holy Spirit, nga usasad ka Hudiyo, niingon siya dili kinahanglan. Mao nang nagmeeting ang mga apostoles dito sa Jerusalem. Munang nibalik sila sa punuan. Mo magkalalis-lalis ganita, magkasumpaki ng atong baruganan, mubalik kita sa Ginoo. Nya sa atong kaso, kitang mga Katoliko, mubalik kita sa atong kanang gitawag na to doktrina. Labi na gyud sa atong credo or kaning profession of faith nato. Anha ta diha mo balik kay mao man ang punuan sa atong pagtuo. Unang naidaghan mo dool nako pader giyawaan ni gabi diha na sa ni dool kasagunso na maron perti na mangyawa dinhi sa atong dapit. Adto sang usang adlaw duha ka buok ang niabot giyawaan gyapon. Gabi diha na sa giyawaan. Ambot ka karon kaning nanimba wa basta kaniyawain no. Ang una ginakong i-check kung naa na gani na kanang moingon silang giyawaan, gisaniban. Inig istorya ginako, ako dayong i-check giunsa man ninyo pagpuyo ang atong doktrina sa simbahang Katoliko. Giunsa ninyo pagtuman ang maong doktrina og kasagaran gyud almost 100% sa modool nako wala na nagbuhat sa atong pagtuong Katoliko. Mao gina. Ang magdi ka mabiktima siyawa, ngawa naman ka magpaduol sa punuan. Unya kay ang atong Ginoo mao may labaw sa tanan, ang iyang gahom labaw man sa tanan. Ug mo paduol ka diha, aporte yung ninduta sa imong kinabuhi mo na magsige lagi kag pamunga, lunhaw ka kanunay. Pero mapalayo ka, patay gyud ka dito, luman gyud ka sa yawa. Unsa may mga butang nga makapalayo nato, kana gyung sala. Number 1 ginang sala. Nagpuyo-puyo, nagsigi og drugas, sigig sugal, siging patato, daghang egtato, mga buslot pa dinhis dunggan perting daghana. Nako kanang inyong gipamuhat sa inyong lawas, sugo pa ba nas Ginoo? Nya inig ka abot nang magdepresyon na, atakiho nas mga yawanong panghunahuna, makakita nag mga pananawon, makadungog ng mga tingog, di nakabaong mulakaw, aari dayog simbahan kay magpahiling, kupot dayog rosaryuhan. Ako kanang imong pagsigig rosaryo, mahog sa nagtuo-tuo, kay ang imong gihunahuna, mawagtang man ang imong gibati. Ayaw. Tumana ang sugos Ginoo. Nya unsa may sugos Ginoo? Deny yourself. Sunod, take up your cross. Sunod, follow me. Pasabot, deny yourself, ayaw na pagsigig hunahuna nga tumanon gina nimong imong gusto. Hunahuna kanunay natuman ba nimo ang gustos Ginoo? Mao na siya. Nya, take up your cross. Sakit kay tumanon ang gustos Ginoo, labi na ng pagpasaylo ana mga buangon, labi na gid ka ng pagdawat sa imong sakit o imong kasakit. Mao na ako itambag, dawata na nga gitorture ka siyawa. Pareha ni San Roque ba? Gitorture man to siyawa. Si Saint Teresa of the Child Jesus, gitagaan sa sakit nga tuberculosis. Giantos nila. Why? Reklamo. Ang mahal nga Birhen Maria, gitagaag kasakit nga murag sobra kaayo. Sunaga na imong anak sa imong atubangan, torturon og bitayon sa cross. Gidawat. Nga naman, take up your cross. Giko na be? Lingian na sa imong tupad. Yung nakadawat ra ka ng imong naong. Wa ka tortura sa imong naong. Nang uban di kadawat, inig pa namin, hala, rituki dayos naong,
Peligro yun mong magdepresyon. Kay kana signal naman nga dili ka kadawat sa kamatuoran. Nya iniglingi nimo sa imong bana, buwa sa kakadawat siyang naong, nagsamot. Iglingi nimo sa imong anak, di sa kakadawat sa ilang naong, na masamot na gyud. Igpamintana nimo sa imong silingan, tuas ang libakira dito, samot na gyud ka. Iniglakaw nimo, sugatan pag nimo nang sigig pangutang nimo way bayad-bayad, na samot na gyud. Pag-report nimo sa opisina ni sod sang imong supervisor nga 40 sang yaw-yawana na natuan na magdepresyon ka depression gyud ka. Bisag kaming mga pare, tan-aw na mo sa among kaubang pare, animal kay tanan. Mao pagipaboran sa obispo tuan na maglagot na ka. Apil na mga religious, kana mga religious otro sa na sila, sige sa na sila away-away. Nga naman di man kadawat. Magidaghang nagpa-advise na ako, mga religious sisters, pwede ra ko muundang. Nako, undang ka niya. Kami, muundang san mi. Nako, oy, pamalandongi sa na sister. Og muundang ka, unsa may rason, gibugatan ka sa batasan sa imong kauban, labi na sa imong superior, insya maingon-ingon, nako, ayaw. Unya ka muundang, basta makahigugma na kanila. Undang dayon. Pero di pa gani ka kahigugma nila niya, muundang ka, sayop ng imong desisyon. Dili Ginoo ang nagsulti nimo ana, yawa ang nagsulti nimo. Kay gitukmod ka sa imong saman garbo, gitukmod ka sa imong yawanon nga personal nga tumong. Kay tungod wa matuman imong standards, di sundon ang imong standard, biyaan na lang nimo. Mao ra gyapon ay gamito nimo inig undang nimo. Torturon ra gyapon ka ana, pero kamao na kang mudawat sa tanang sitwasyon sa imong kinabuhi, dili na ka matandog, pasabot naka-attach na ka sa Ginoo nga dinhis kalibutan, nakadawat sa tanang tao, sa tanang sitwasyon, sa tanang niabot siyang kinabuhi. Mao na gipuy-an ni Kristo, ni Mama Mary ug sa mga santos. Ug mao na nga makapamunga na ta, makapaambit na tag mga nindot sa atong isig katao, tungod kay kamao naman tang mupas-an sa atong cross. Pero di pa gani ka kamaong mupas-an, kanang imong cross ipanghapak na nimo sa imong isig katao. Magsigi kag tulisok, ikaw mo'y nakaingon, ikaw tungod nimo magsigi kag ana. Nya moingon sa tuwing isig katao, silabot ako nimo, kamatay da. Di ba? Kansi ta. Pero dawata ingna gilas na lang lingi be. Practice og dawat. Ingna imong tupad. Maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, ingna. Sige ba? Ang dili mo lingi, nalaya. Pananglitan, asawa ka, sigihan kag kulatas imong bana, usahay makuyapan jud kag kulata, mupadayon pa ka og pakigtipo niya o dili? Padayon dili. Or ikaw bana, budhian ka sa imong asawa, manglaki siya, unyag musulti pagyud kaniya gamay, badlong, tamparoson dayon ka, hulga-hulgaon pa kang patyon, unsa man mupadayon pa kag pakigtipo niya? Tubag dili. Or pare sige haglibak, sige hagdaot, unya wa pagyoy kolekta, ana daoton pa, unsa man mupadayon pagyud ko og alagad, mupadayon. Wa gihalin ang slat, mupadayon pagbaligya, mupadayon. Mao na siya'y timaan sa tao nga malinawon, kanang naabay kalinaw nga tinud-anay, makapadayon na siya, dili mo atras. Pero kanang tao nga way kalinaw, giharian sa kahadlok o kabalaka, mo atras na. Ilingiya imong tupad. Yung naa kay kalinaw. Ay kalinaw. O
maunay akong pagampo o maunay akong gipangandoy sa atong mga politicians, labi na gis mga nangapildi. Ang napildi gikas pagka senador hangtod pagka konsihal, hinaot unta nga mopadayon mog alagad sa katawhan sa inyong labing nindot nga ikaalagad aron gyud magmalinaon ta nya sa mga midaog sad, hinaot unta nga ang inyong commitment sa pag-alagad dili unta mabulingan sa inyong kahakog. Kay tungod ng kanimang mga hakog, mga igsoon kanang maghimo anang graft and corruption nga kung makalingkod na magpahimos Diyos kwarta, mao na sila yung mga taong way kalinaw. Nabalaka ba sa ugma nya moingon dayon maniguro ta karon mintras makatigom pata tigumon tagid ni kay para nis atong future. Gilain na sang tigom si tigom lain na sang lingi sa imong tupad ing na nagtigom ka ing na ba nagtigom. Oy, dako kay na magsigi kag tigo, mag-anam og kadako ang imong tinigo, mag-anam kag wa nay kalinaw. Muna si Kristo ang iyang yung gisulti katapusang sugo, uli sa inyo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ipanghatag tanan nganuman makabaton kag kalinaw. Muna si San Pablo sa unang pagbasa gihisgutan, gisupak siya, gibato pa gyud siya, patay na tan-aon, gilabay na dito sa gawa sa syudad, human gialirungan sa iyang mga kauban og nagampo sila, murag nag pre-over, ni bangon og balik. Sa dihang ni bangon og balik si Pablo unsa may ang gibuhat? Ni dagan? Wa, ni balik og sulod. Diin siya gibato og nagsigi siya gapog sangyaw gani gidasig niya ang mga tao nga kinahanglan mo agi kita sa daghang kalisdanan aron ta makasud sa langit. Wa siya mo atras, ni padayon siya. Si Jesus pod, niingon si Jesus diri, ako hapit na patyon, ay mong kaguol nga mamatay ko. Kanirong atong gipadulngan, kamatayo na ninako, pero ay mong kaguol. Kay dunay amahan nga naghatag og kinabuhi. Nya ningon din siya diri pag-ending, tana, manlakaw na ta. Asa man sila mulakaw? Palayo sa Jerusalem? Nanlakaw sila pasulod sa Jerusalem. Diin siya giandama na og kamatayon. Kana mo inindot. Muna ang asawa sige kulata, moingon ra gyud ang asawa, padayon ko. Lagom na kaignaong nangalubo ng ngipon, padayon ko. Ano? Okay. Okay mo na. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa tay atong tubag? Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Kinsa may higala ni Hesus nga makatug-an nga ang iyang gingharian ni anas kalibutan. Ang mga tao nga dili mahadlok magantos og mamatay. Kana ba mga taong malinawon bisan og gidaog-daog og daghan kay taana. Mother Teresa, San Vicente Ferrer, Saint John Mary Vianney, kana sila San Roque, Saint Therese, tanang mga santos nga atong gibutang sa altar o katong mga santoson o kinabuhi sa Manilang Bishop Chupilo Kamumot o uban pa, naghatag gid sila kalinaw. Lingay mong tupad ing na masantos ka ing na kuno ing na masantos ka ratulon magigastanan muuban lang imong buhok dahil magkagpakulor ana imong buhok maratol man di man ka malinawon magtan-aw sa imong buhok
Tanaw lang kas imong naong nga medyo luspad dayon magkagbutang dayon ana nusnos dayon papuwa-puwa kay maratol man kag ang imong naong mura nagluspad kaayo. Ayaw, relax lang. Kung mao na tinuod nimong naong, relax. Di ba? Ginikanan ka dayon magkasuko, manghapak din ang mga anak tungod lang kay wa mo tuman sa imong sugo. Ayaw, relax lang. Sige, assignment. Sugod karon. Ayaw na gyud mo giyaw-yaw. O di na kita mo yaw-yaw. Okay mo, ana? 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 Sige, suway ko no. Gikan karong orasa. Hangtod ugma sa alas 7. Ay na mo giyaw-yaw, ha? Di na ta mo yaw-yaw. Nya ugma og magkita patag di mo mga matay. I-check kuno nato kinsay nakatuman nga wa gyud mo yaw-yaw kanang relax ra gyud ba? Malinawon ra gyud. Kay matud pa ni Kristo kining kalinaw nga akong ihatag ninyo, kalinaw ni nga dili sama sa ihatag sa kalibutan. Kay unsa man ning ihatag sa kalibutan nga kalinaw, dali kay mawa inigabot nas mga kasakit o mga pagsulay. Mapapas ra dayon, pero ang kalinaw ni Kristo, bisan pag naay kamatayon, bisan pag naay mga panghulga, magpabiling malinawon. Muna ang mahal nga Birhen Maria, malinawon ra gid siyang nagsunod ni Hesus, samtang si Hesus gisakit, gipapas-an sa cross, hangtod nagbitay sa cross, malinawon siya didto. Ug unsa may timailhan nga malinawon ang usa ka tawo, dili masuko. Wa gyud masuko si Maria, naghilak ra, pero wa gyud masuko. Kay ngano man malinawon. Mo na assignment, why yaw-yaway. 24 hours lang. Nya human i-evaluate ko no. Inig human nimo og himo ana, i-evaluate ko no unsay imong gibati. Nya kun medyo gani nindot, padayon na. Ako bitaw karon ingnon ko, pader, kaon og balik og rice, kaon og balik og pan, inom balik og soft drinks, normal na bitaw ng dugo nimo. Normal naman ako rong dugo na namas mga niabot mo tanig 200 kape niya karon aning low carb diet og fasting na abot na mga 105 usahay 90 pa kapin ana normal na kaog balik ingon din ko di na lang ko oy siya nga naman uy you miss 1/2 of your life nako niagi naman sa kugkaon ana usa gani ka loaf nga kanang sliced bread duha ra man nakaadlaw nako kanon sa una soft drinks gani sonoron man anakong Sprite Royal ug Coke mag-aray sa kog beer sige kog kaon rice pangabsugot ra kog pulos rice way sudan karon sudan na lang wa nay rice nyanindot man akong gibati akong padayonon na mga 10 months na ko karon wag pa mami magkita ng Doktora Grace Rojo Tan pasalamat yung kog usab ana niya kay bisag mamatay pa ko ugma mukalitra kog kamatay basta nakasinati ko nga wa ko'y giinom tambal wa tanan way vitamins pero ang akong energy ang akong kana ganing kalagsik ang panakit sa akong lawas nangawagtang wa joy giinom bisan gamay o bisan mamatay pa ko ugma malinawon ko nga naman naka-experience ko nga kini ding atong lawas do na gid siya healing natural healing power kung tagaan lang gid nato siya gigayon to heal nya ang the best nga ako na experience is kaning pag-practice og low carb and fasting. Parihara sad ni sa kanang akong gi-assignment nato. Nagtuo manggod ta nga nindot ang balay basta mosunod ang tanan nimo. Nindot kanang usalan nimo kasultib hilom dayon silang tanan. Murag nindot pero di biya na mao'y pinakanindot. Ang pinakanindot kanang makasulti sila, makasulti sad ka nga naay
pagdinawatay na ay paghigugmaay. Ang pinakanindot kanang ang matag usa ka membro sa panimalay makat-on anang kamao kong muantos nimo. Munang doon namin dinhi gikuan kaning among COVID kanaron si Cap Richard sa Santa Cruz, nahimo naman arong Konsehal Richard, nidaog man siya sa atong midterm election sa pagkakonsehal des Lungsod. Ato din pakpakan Cap Richard na ikaw Cap, bantay lang yun ka. Nagsige na sila gamit sa among principle kanang among organisasyon nga COVID Center of Very Insightful Dinner Group. Tatak AAA. Naamsa na sa kong picture. Ampo, Alagad, Antos. AAA. Ampo, Alagad, Antos. Mao ni ang among technique or principle aron nga muhari ang kalinaw sa pamilya. Kanisa si Cap Victor, kaning dinhi sa San Vicente. Kuan man sa kana, sige sa kuno na sila away-away anang yang asawa. Na karon kuno malinaw na kay sila. Di na gid sa mas una ba nga hapit kada adlaw na agid sila sininghagay usahay maginukdanay pagkutsilyo. Karon kuno tungod anang Ampo, Alagad, Antos, gimingaw na sila sa ilang daily nga routine katong away. Nanindot no. Ano bang kamao kang mo ampo, nya mo alagad ka sa imong kaubas balay, nya mo antos kaniya. Ana, ako sa dinhi nagampo ko, nagalagad ko ninyo, isip inyong parish priest, ni antos lang pug ko nga dili kay mo palit og slot. Nya kita sa dinhi ni ampo ta, ni alagad ta, ni antos ta. Kay magtukod ta dihag Kulumbari na sa mga ning invest na to. Karon sige paluap pader asa naman tong Kulumbari. Maikog sa kumusulti og wapay progress didto man ta sa DSOD kanang unsa nang DSOD, Department of Human Settlement and Urban Development. Mo siguro na siya Social Urban Development. Amo na wa ko kibaw. Mumao na siya meaning karon praise the Lord sa atong pagsigig antos sige ta og process bisag perting lisura ang atong cooperative natagaan na gyud og development permit. DSOD. Salamat sa DSOD officers. Labi na ako lang i-mention si Engineer Boyet mao man toy ni entertain nato. Nya karon ang nipirma ani si Attorney Lindon Hontilia, Regional Director sa DSOD. Daghan ra ba kay tag mga suod des DSOD kay sige kuno sila og kanang sunod nako pagbisita nako dito gasigig pa picture. Di ana gibutang nila diri this refers gi-address ni nako nya development permit nya dayon mo ning ilang giingon, dear Father Obod, this refers to your request to issue a development permit for your columbarium project, St. Vincent Ferrer Memorial of Love, Columbari, located at Barangay San Vicente, Liloan, Cebu. Please be informed that the same is now granted after you have fully complied with the department requirements under Executive Order 648 Columbarium. Accordingly, development permit number R7-25-021 dated May 5, 2025 is now granted. Unsa man ning development permit? Mao na ni siya ang step aron maka-issue na sila nato og kaning license to construct and to sell. Mao na sanay ato rong gi-comply na nasanay daghang requirements pero dako-dako na gid ni siya nga kanang development nga nananing kay wa ni siyang development permit wa man sa tagyoy license to sell. Nya moagi lang kita aning antos nga kay kanigong atong columbarium nga tukoron para ni siya sa atong pag-alagad. Mo-income ta o gamay ang atong cooperative in order to serve more and greater.
So service gyud ang ato mo nang ang title sa atong cooperative, service cooperative. Mo serve sa simbahan, mo serve sa community. So inig kuano nya nato ani, inig pamaligya kamo sang gustong mo serve, pamalit lang sa dayon mo aron puhon, anha lang sad mo isod unya puhon. Apil nako nya magsilingan nay nata, magtuktok kay nata. Musta? Okay ra ko, Father. Peaceful ka? Yes, peaceful ra. Sige, padayon tagkatog din he. So salamat sa mga na-involve nga nakaprocess ani ang atong DENR nga mihatag nato sa CNC, ang atong municipal mayor o sa municipal board diha nga nihatag nato sa mga documents nga atong gipang process o sa atong barangay San Vicente, kapitan o mga konsihal o sa atong mga engineers, mga accountants o mga nag-process. Salamat sa inyong paghago. Nya padayon taghago for more requirements to comply. Mao ni ang usas mga examples, mga igsuon nga parang sanay nga na antos lang yun ba? Kanya, nanatay development, muna, muhangyo sa tas atong mga kuan, mga government officials, mag-inantusay unta ta, dili ta mo paantos, mag-antusay ta sa usag-usag. Unang atong hangyoon sila nga nanaog, labi na nirong mga na ay highlighted kayong pagkadaog kay murag unexpected, sama sa atong bagong governor, si Governor-elect Pam Baricuatro, yang ato sa diha sa Cebu City, ang atong mayor, ang bagong mayor, si Mayor-elect Engineer Nestor Archibal. Atong iampo, naaman ko yung mga nahibawan gid ani nila personal nga mga nindot ni sila sa mga binuhatan in relation to our church and to our people. Iampo nato nga di unta sila malipat, kamaon ta silang muantos o mo channel sa kalinaw alang sa nanginhanglan